Maayong gabi sa tanan, ilabi na sa tanan nga sakop o membro sa iglesia ang lawas ni Kristo. Niining takna sa kagabion mga igsoon, ang atong pagadalhon nga tema, kining tema sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. So, unsa ang kahimtang sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan? So, karon mga igsoon, atong pasalamatan ang Dios diin naghatag kanina to og giya aron sa pagkinabuhi nato dinhi ning kalibutan nga atong gipuy-an, ug salamat usab nga kamo nahimong sakop ug kamo magpasakop sa iglesia ang lawas ni Kristo, diin kay si Kristo nagbuhat man o nagtukod man siya og iglesia or church nga ang tawag niya na mao ang lawas ni Kristo, sumala sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 24 ug Epeso kapitulo 5 bersikulo 23 ug Epeso 1:23. Kana gipang pamatud-an diha sa balaang kasulatan nga ang lawas ni Kristo mao ang simbahan kon iglesia. So maura na ang kuan church, the body of Christ. So niining takna sa kagabhion atong hisgutan kining bag-o na pusab nga tema. Pansadili pa nagpasalamat ako ni Apostol Bonifacio Limosnero Ocol og sa tanan mga kaobispuhan, mga board of trustees, mga ka-bishop elect, mga kaparian, mga diakono, pastor, mga magtutudlo, ebanghelista, mananambal ug mga membro ug opisyalis sa iglesia. Akong pagtahod ug pagyukbo kaninyong tanan mga igsoon. Karon ato ning pagasugdan mga kaigsuonan ang pagsusi sa balaang kasulatan mahitungod sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Unang pangutana mga igsoon, ang pagbalik ni Kristo sa kalibutan, makita ba siya sa tanang katawhan? Sa panahon mabalik siya, mga igsoon atong basahon, makita siya mga kaigsuonan, lakip ang mga minatay. So apil di ay ang mga minatay. Lakip na, apil na. Atong basahon mga igsoon. Tanawa siya, umalabot uban sa mapanganod ug makita siya sa tanang mata, sa tanang nanagdughang kaniya, ang tanang kabanayan sa yuta, managminatay tungod kaniya. Oo, amen. So unsa daay mga igsoon, makita siya. Lakip ang katong mga nagdughang niya. Lakip ang katong mga minatay. Makakita kaniya mga kaigsuonan. Mao kana ang gingon sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 7. Ikaduhang pangutana mga igsoon, sa unsa gisama ang pag-anhi ni Kristo nga makita sa tanan? Mga kaigsuonan, atong susihon na usab, atong tan-awon ang balaang kasulatan kung sa unsa gipakisama ang pag-anhi ni Kristo sa kalibutan. Kung unsay pamaagi mga kaigsuonan, unsay pamaagi. Atong basahon mga kaigsuonan ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 27. Mateo kapitulo 24 bersikulo 27 nagaingon, kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan og makita hangtod sa kasadpan. Maingon usab unya ning ini ang pag-abot sa anak sa Dios. So unsa daay gipakisama mga kaigsuonan? Gipakisama sa kilat nga magkilab tadlas sa tibuok nga kalibutan mga igsoon. Mao kana ang pagbalik niya. So dili ta dali-dali patuo. So karon ang pangutana, sa ikatulong pangutana, sa unsa nga gahom ug himaya ang pag-anhi ni Kristo? Sa unsa nga gahom ug himaya? Atong i-forward gamay adto ta sa 30 bersikulo 30 sa Mateo kapitulo 24. Atong basahon, Mateo 24:30. Ug unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao, ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay, ug ilang makita ang anak sa Dios nga moabot nga sinapwang sa mapanganod sa langit, inubanan sa kagahom ug dakong himaya.
So unsa day mga kaigsunan, siya makita diha sa dakong gahom og himaya. So mao kana mga kaigsunan, so natubag na kung sa unsa nga gahom og himaya ang pag-anhin ni Jesucristo. Ikaapat, uban ba ang tanang balaan kang Kristo sa iyang pagbalik sa kalibutan? Mga kaigsuonan, iyabang kuyugon ang tanang mabalaan. Aton usab nga basahon ang 1 Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 13. Kung nagpamatuod ba kini nga uban ba niya ang tanan nga mga balaan? Ang tanan nga balaan. Itong basahon. 1 Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 13. Yun siya, apan dili among tinguha mga igsuon nga kamo dili mahibalo mahitungod kanila nga mga nangamatay aron nga dili kamo managsubo ingon usab nga walay sa uban nga walay paglaom. So unsa day mga kaigsuonan, sa pag-anhi sa atong Ginoong Jesucristo ukuyog di ay niya ang tanan nga mabalaan sa pagbalik niya dinhi sa kalibutan. Ang pangutanan na usab, kuyog ba ni Kristo ang tanan niya nga mga manulunda, ang mga anghel? O atong basahon mga kaigsuonan, atong pangitaon sa balaang kasulatan ug atong papamatud-an kung tinuod ba mga kaigsuonan nga kuyog niya ang iyang mga anghel. Atong basahon ang sinulat ni Apostol San Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 mga kaigsuonan. Nag-ingon, ug inigabot na sa anak sa Dios diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya, siya mulingkod diha sa iyang maymayaong trono. Unsa day mga igsuon? Sa pagbalik day sa tong Ginoong Jesucristo, kuyog day ang tanan nga mga anghel o mga manulunda. O atong basahon mga kaigsuonan kay basin og kuan sa kining ang sa English. When the Son of Man shall come in his glory and all the holy angels with him, then shall he sit upon the throne of his glory. So and all take note, and all the holy angels with him. Kuyog niya ang iyang mga anghel. Mga dugang pangutana mga kaigsuonan o ika-unom nga pangutana. Ika-unom mga kaigsuonan. Unsay buhaton ni Kristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan? So, unsay buhaton mga kaigsuonan atong patubagon ang balaang kasulatan aron dili ta makaingon nagtumo-tumo. Atong basahon og tiwas ang 32, Mateo kapitulo 25 bersikulo 32 ngadto sa 32 ngadto sa 33. Og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. O ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding ana sa iyang wala. So unsa day ang pagbuhaton ni Kristo sa pag-anhi niya sa kalibutan? Aron pagkuha og paglain sa iyang katawhan gikan sa mga dautan. So mao kana napagyud gipamatud-an pagid na siya sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 28. Hebreo kapitulo 9 versikulo 28. Nagaingon, manusab si Kristo tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao, mutunga sa ikaduha dili labot sa sala kun dili sa pagluwas hinuon kanila nga matinguhaon gayud sa nagapaabot kaniya. So kanang nagtinguha sa pagpaabot kaniya, siya mga kaigsuonan maoy magaluwas, inigbalik niya luwason to niya, kuyugon to niya. Ang pangutana, lahos ba dinhi sa yuta si Kristo? Kay ang uban moingon nga si Kristo basin og kining ni ang naana karon sa yuta, dili mga kaigsuonan atong pamatud-an ang balang kasulaton. Asa man mga kaigsuonan, asa raman siya taman atong basahon ang 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 15.
ngadto sa 17 mga kaigsuonan atong pagasugdan. 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 15 ngadto sa 17. Matnguni nga wala kaninyo'y magabalos og dautan sa dautan. Hinunua tinguhaan ninyo sa kanunay ang pagbuhat og maayo. Ang usa ngadto sa usa og sa tanan. Paglipay kamo sa kanunay. 15. Pagampo kamo sa walay paghunong. So, unsay giingon? Ang giingon sa 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 17 mga kaigsuonan, 15 ngadto sa 17, nag-ingon siya, kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo, nga kitang mabuhi magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Dili kita magauna kanila nga mga nangamatay, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug pagtawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna pagpamangon. So ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. So, unsa day mga kaigsuonan, diha lamang day sa panganod. Ang tanan musugat sa Ginoo ug ang katawhan nga iyang pinili. Katapusan mga kaigsuon nga pangutana ikawalo, kanus aman si Kristo moani sa yuta. So, kahit dito raman unigbalik niya, dito raman si panganod. Kanus aman si Kristo moani dinhi sa yuta. Kanus atong subayon ang balaang kasulatan, atong patubagon. Sumala sa pinadayag kapitulo 19 bersikulo 16. Nagaingon, diha sa iyang biste o diha sa iyang paa siya may ngalan nga naisulat, hari sa kaharian o Ginoo sa kaginoohan. 16. 17. Og nakita ko ang usa ka manulunda nga nagatindog sa diha sa adlaw ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang tanang mga langgam nga naglupad sa kinatun-an sa kalangitan nga nag-ingon kanila, umari kamo, tambong kamo sa dakong panihapon sa Dios, sa pagkaon sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kapitan, sa unod sa mga taong kusgan, sa unod sa mga kabayo ug sa mga nanagkabayo kanila, ug sa unod sa tanang tao gawas sa tao sa gawas ug sa mga ulipon, sa timawa ug sa mga dagko. Ito pa yung tiwason. Ug nakita ko ang mapintas nga mananap ug ang mga hari sa yuta uban sa ilang mga panon sa mga kasunduluhan nga nagtagbo aron pakigubat batok sa nagkabayo ug batok sa iyang panon sa kasundaluhan. Ug nadakpan ang mapintas nga mananap ug uban kaniya nadakpan ang mini nga propeta nga mao ang naghimo sa mga milagro diha sa tubangan nga pinaagi niini gipahisalaag niya ang mga nagpakadawat sa marka sa mapintas nga mananap ug nagsimba sa iyang larawan. Kining duha gitambog sa buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagasiloob nga asopre. Sa 21, ug ang tanan kanila nga nabilin gipamatay sa nagkabayo, pinaagi sa espada nga nagagula gikan sa mababa ug ang tanang mga langgam nangabusog sa ilang unod. So unsa day magigsoon, kanusa day moanhi si Jesucristo dinhi sa kalibutan? Moanhi siya sa pagpakigubat sa mga dili matuohon. Moanhi siya, moanhi siya sa pakigubat sa mga dili mutuo kaniya, labi na walay dili na ka mutuo sa atoong Ginoong Jesucristo. Mo kana maigsuon nga sa karon samtang dili pa kita gigubat o gubaton o anhion sa atong Ginoong Jesucristo, maigsuon atong tuuhan
si Ginoong Hesukristo. Kay sa iyang pagbalik basin og kita mga kaigsuonan ang tubangon sa pagpakigubat sa atong Ginoong Hesukristo, bisan pa sa mga hari, bisan pa sa tanan mga kaigsuonan nga dili matinuohon kaniya, ikaw pakigubatan sa Dios. Og ikaw kining mga klaseng mga tao mao kana mga kaigsuon ang tuyo sa iyang pag-anhi sa kalibutan sa umabot nga panahon. So daghang salamat og nakahatag man ako pagtulunan ug pinaagi niini ako nagahangyo sa Dios nga magabalaan kaninyo, magahatag kaninyo og husay, magahatag kaninyo kamatuoran, magahatag kaninyo og sakto nga pagtulunan diha sa atong Ginoo Kristo. Manghinaot ko nga inyo kini nga subaybayan kini nga maong channel, pinaagi sa pag-subscribe, pag-like, pag-share o palihog na lang po kung comment sa comment section sa ato ang YouTube channel para sa mga dugang pangutana ug unsa inyong gustong pagabuhaton o paghatagan nato o pagtagad o topic sa balaang kasulatan. Dinhi lang kutob, mayong gabi kaninyong tanan. God bless.